Thursday Tambayan. This night, baby. Sign o'clock in the dock, and then my drop stop, cruising the streets. Oh yeah, I got a real pretty little thing that's waiting for me. Pull up, yeah, the pizza checkpoint. Pull up. And places 30 hot seat questions for you. Let me take you to a place nice and quiet. Alright, mga pamilya, welcome. Na natin ang magpainit ng gabi. Kaya mga friends, 9:26 na ato sang hinabion. Please welcome live on MOR Thursday Tambayan via phone patch. Isa sa pinakagwapa na ni sa Cagayan de Oro. Pinaka-sexy. Isa lang na siya. Di ba kaya every week beta magkuha na yung mga pinaka-hot, pinaka-sexy nga mag-guest na ni. Sa story on the line, hello? Hello. Asa man ka karon? Nasa lugar na wala ka joke na sa Walay. Unsa man ka nagtindog, naglingkod, naghigda? alas biyabag. Session ni pwede. Nice. Musta man diha nakakaon naman ka? Mana. Unsay tawag sa imong mga friends sa imo? Pep? Chai. Chai? Chai, oo. Chai di ah. Ano akong tawag sa imo para friend na punta? Ayaw, di ko gusto. Ano sa lugar? Ay, jokes. Pwede ra kay. Sa istorya, maulaw lang. Ay, wala. Ako. Anyways, we're live on air na ngayon sa MOR Cagayan de Oro. And welcome sa programang MOR More sa gabi, Thursday Tambayan. Kaning MOR More sa gabi, Thursday Tambayan, Pep. Pep. Yes. Pep, akong hello. tawag. Tawag or Chai? Ay, yun ang pep mo rin lang. Chai. Ano ako gatawag, ana? Lagi-lagi. Chai. Kaning natay tulo ka parts. Natay actually 30 questions tanan ang atong ipangutana sa imo. Oo. And because you accepted the challenge, Then? ang 30 questions atong tunga-tungaon og tulo. Sige. Natay easy round which is 10 ka buok. And then we got medium round and the hard round. Unsa nga round ang imong pinakaganahan? Unsa nga round? Sige, go. Ang pinakaganahan? Tanan? La! Sa tanan nga ako mga na-guest dani nga babae, wala pa'y ni pass. Ala ka hadlok. So, in case lang mo pass ka, nakay tulo ka buok ka times nga mo pass. Pag mahuman na ka mo pass, lagi kag ikatulo, wala na, undangon na. Pero kung if ever mahitabo na, you will be the first ever babae nga mo surrender. Ala, maka-offense. Then, Ikaw na bala diya. Kung gusto rin, kung ikaw na, walay problema. You will make history. Anyways, magstorya sa about sa imo. Pila na kay imong edad karon?
19! Ako pang mature na ka ba nga, pang executive. 19 pa pala. Pero ready na ka magminyo. Oy, dili pa. Oy, grabe na dyan ang ninyo. Dili di ay. Sabi na ako. Pero naminaw si boyfriend karon. Siguro. Ah! Naka-idea na to. Di day ka magminyo ha. Bantay ka. Bantay ka. Ang sing-sing napalit. Pagsaba, Napalit na ra ba ang sing-sing? Hindi naka-available. Ato lang iklaro sa tong mga kuan para di sila mapaasa. Sakit ra ba kayo? At least di na nato sila mapaasa. Dili na siya available pero very very single. Kuan karon kabisihan. Ha? Unsa imong kabisihan karon na I've heard na sige kag modeling, sige kag take part sa mga photo shoots. Mag-ulang ko kukuhaan. Kaibigan ko nag-OJT. Asa dapit? Manila. Wow. Kukuhaan ko po. Kagahapon pa, Jude. Ba? Back to CDO. And then happy me nga na nakabalik na ka safe na ka and then unsa to nga imong gi OJT dito? Hotel and restaurant. Lagi na yung mga picture dito. Model man gyapon. CR. Kuan ka mahilig ka mag-ayos sa bed, no? Good na kung Okay. So okay ra ka diara ka sa bed. Okay ra ka sa bed ra ka. bed kami. Hindi akong panguntahan na, no? Kaya ko sa bed. Dili ba, okay na ba? Diara ba ka sa bed karon? Kay ganahan magkuhan sa bed. Standby, ano ba? Gaga. Naka sa bed, naka sa sala. Nasa CR. Oh! Sige. Ayaw ba pagbasa-basa, ha? Buwang-buwang. Kana na to karon taod-taod ang kuan, pero unsa man imong pagka-model kaning pila na ka years naging model sa mga sabon? Unsa di ay nga model? Unsa di ay? Wala lang, freelance lang. Freelance modeling. And then associated ka sa mga lain-lain nga mga photographers, ana lang. And then unsa man nahilig lang ka, na nag-offer sa imo? Offer lang. Kung gusto yung mag-offer, then go. If dili pod ko mo fix pod sa gi-offer, so dili ko mo go. So, naay karon mga photographers na minaw, if ever, pwede ba kanila kontakon? Pwede kayo. Unsa may ilang buhaton? Facebook? Facebook, just PM me on Facebook or Instagram. Yan. Nadal ba daw ka? Dagan jud kayo, dili lang na once but all. Oo, sabi nila kamukha mo si Kichi Nadal pero mas sexier. Height? 5'3"? 5'3"? Dili ko siguro murag oo inana. So murag na dala-dalar gid ni sa kuan, no? Parang sa dala mo sa kundi mo good ani may siya sa picture kay murag mausab ako mo kuan murag taas kay ko tanan sa picture. Ba taas kay katanawon gyud as in abi na akong mga apit na ka mag 5'7", 5'8". Pero sa picture murag paano diya po nagdagay para abot sa personality good try. May mga kuan nimo, mga achievements ni mga gusto nimo i-share sa amo. Like for what? Mga pageants, apil ba ka? Okay. Oo. Bikini open, pageant. Asa nga bikini open? Yes, ako giapilan kaysa kuan. Ang sito ha? Tawagan na to balik. When was the last time? Sa Villanueva. Oh, taga Villanueva gid mo. Wala po ko. Dito. Last na before ko nilargag Manila. Pero before that, napay mga bikini open nga imong napilan. Wow. Bikini open sa Pals. Mga pageant, wala? Po. Sa school. Unsa man ka sa school? Panagdait. Miss Panagdait.
good, arigman. Ba? Good ang gagwapa o gasexy kung di nimo na ikuan, ipagarbo. Pero wala ko kay plano mahimog kuan na jud Miss Universe joke. Ikaw na lang nagpugong sa imong self. Char! Here siya, oh. Ay, wala siya ko na. Sorry kayo nga, dili ka makasulod na ni sa ABS-CBN kay ginabawal ka ng mga guesting. Sa phone na lang, ha? Okay ra pod kay. Busy po ka. Oh, busy pod. Ayan. Yung mga friends nga, unya na ang greetings. Yeah. Dayon na, Chay, Yes. nakoy mga nakoy gi-post, di ba, nga poster about sa imo sa MR Cagayan de Oro. So pwede nila to tan-awon kung para kung mag-wonder sila unsa man gini si Kwan, uy si SPEP, uy unsa man. Na nako. Sa imo and then napo na sa MR Cagayan de Oro Facebook page sa ako pong nga kuan, ako pong account. Kung sa itsura nimo, unsa May tsura kay. Cool kayo. Naapog ko i-post nga makahatag sila og kanang original nila nga hot seat question, which is naka-post na siya sa FB, dito sila mag-comment and then atong basahon unya sa before ta mag second round. Then nara na sa imo kung pwede ka mo pass atong ilang mga question, ha? Pero sa ako, No pass. pwede ra gyud nga dili gyud ka mo pass. Sa atong mga kapamilya diya nga nay cellphone, nasa tay kuan ha, pwede pud mo mag-answer or mag-question kang SPEP or Chai sa atong ABS-CBN mobile number nga 0937373164. Butang ilan dia og password which is hot seat SPEP. Again, hot seat SPEP space iyong mga questions diha nga makapainit sa iyang samput. Diya, hot seat so maglingkod sa init, no? Okay ra sa imo, Chay? Okay na, basta akong makaya. Ayay! Iban nga, tip lang lako, pag mangutana mo, make sure nga makaya niya or else mapas yun na niya ba? Okay, mga kapamilya? Ato sa ning pahulayan gamay kay Maraga. Kailangan niya o mangi sa dance. Mangisa sa kadyot lang ha. Mangisa sa kadyot. Ato sa ning i-play ning kanta gikan kay Whitney Houston. I have nothing. Para rin sa imo siya eh. Ayay! Whitney Houston, 9:38 sa pagbabalik. Atong first round with SPEP Aranas, otherwise known as Chai.